Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Sugdan ta karon ang suwa tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Renato. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suki isag kong tigpaminaw ining tulamanon BagOng Bayani. Ako si Renato nga taga Ormoc City, usa ka OFW sa Dubai, isip store brand supervisor sa usa ka fast food chain. Ulitaw ko pero naay karelasyon. Swerte kuno ko sa family, sa career o sa love life. Hinuon bisan og byuda na si mama, apan nagka-focus siya sa pag-atima na mong iyang mga anak. Duha rami kami nagsuon, ako'y maguwang, ug si John ang ako manghud, 17 anyos. City pa lang iyang edad pagkamatay ni Papa. Napo katuig na ang nakalapay. Sa among trabaho sad, nagbunga gyud tinuod ang akong kakugi ug na-promote ko pagka-supervisor. May offer pa gyud ang higher management nga usa ko sa gipada sa Dubai aron mag-supervise sa usa ka dakong branch dito for a minimum contract of 2 years. Samtang sa love life, halos naana ni Nikki ang tanan. Apan ambot pa, murag naa pa may kuwang. I love you so much, baby. Happy ka sa itong gibuhat, baby. Sobra. Uy, kabutangan sa kibati na akong kalipay. Happy, kitay ko. Magpangita naman gani ko ng buhata diyan mo. Huwag yung kumakasabot kong gibati. Gimahal ko man siya, pero murag nagikuwang. Nga nagyo ka. Unsa nagyo ka. Naibaw ko nga gibuhat na niyang tanan. Aron tagbahon ko og makontento. Hatod na lang ko sa amo, baby. Kaya mo kong dadon sa inyo. Di ko komportable kay init kayo buot ang imong mama nga rin ako. Pero kinahalan nga masuot ka ni mama, baby. Kay mular ka na ba ako hapit paingon sa Dubai? Basta, dili pa panahon nga muapo pa ako niya, baby. Lain ba itong baba itong mama niyo? Mahadlo ko kay taklas kay ang pagka-prangka, baby. Ay naunsa gud ang uyab ni mo, Renato. Ungo na siya kaliwat o barangan ba hinoon? Kay mahadlok man siyang muharong nako. Ay, ikaw na lang kayo mahibaw ang musabot kang nihiki, ma. Na, mauna hinuon ni ron. Ako nga imong inahan, mauna hinuoy mo adjust nga uyab lang nimo.
Kana ba imong kamaldita, ma? Wagi dili mahadlo ka na. Bisag kung sa pagkabutas babae nga kung mauyab, maglisod gyud pag-atraka nimo. Uy, dili gid din taon magsakit ang akong dughan ug dili sila maganahan ako. Total, mga lalaki man mo ni dyan. Kinsa lang bitaw mo ay alkanse. Butan og tarong ba yan nga pagkababae si Nikki, ma? Onya unsa man. Siya na bagyod. Nahigugma kapag yun yung tinud-anay? Ha? Ngano man ko? Murag ibati magid ako nga kuwang ko sa pagkikugma ni Nikki. Nindot og kwapas Nikki. Pero nganong murag nagpangita pa man ko suwa niya. Ug kana ang wagid ako masabti og unsa. O di lang yung tingali ko makontento og usa lang ka babae. Niyabag na matingali ko. Nagsige naman itong pangita ni Mus Kuya Jandil, ya? Mao ba dyan? Usam ko na yan tuyo. Amot, wambod magsulti, ya? Nganong wam sa siya mo ani sa ato? Giging na naman ako nga, busy kay kasi yung trabaho, bisag Domingo. Mao ba? Usam kay tuyo ni Jandil. Jandel? Katong igagaw ni mo nga akong ex-BF sa college? Oh, baby. Nagsigiling ko ng pangutana bahin ako. Hala, nanawag mo siya nako, baby. Og, nangumidya nga, ako na kung bawion gikan ni mo. Huwag ko makasabot sa kong kaugalingon, Priscilla. Natandog ang akong gadbo sa gipenulti sa akong uyab nga si Nikki. Nagsilos ko og labihan ang pagpangigi nga akong gipati. Usa ni sa nakapasamot sa akong kaso kung gimahal ko bagyon tinuuray si Nikki. Nagkontak kayo na demo? Ato ra mo gud tong kausa, baby. Sa daan ako number ba nga, gigamit pa na ako pag-college. Tingalig magmata lang niya kung buntag, ha? Oh, baby. Naglagot ko, Jonald, my friend. Mabugiro ka si Jandil. Hey! Dalma lang, Renato, my friend. Easy. Relax. Gitandog na nga akong garbo. Busad di lang gito niya siya magmahay. Oy, pada sa imong kalagot, kitigalig. Ikaw niyang magmahay sa kauhayan. My friend, Gusto ka nga. Di nun niya magalarga pa yung ni Res Dubai? my friend. Gusto ka tingali nga dili tawag kita di Res Dubai, no? Kaya usaha mo rin mo paglarga o magkasa ka diha. Kaya nagpada kas kasuko. Sorry. Sorry kayo, my friend. Natandog lang akong garbo bahin na ning pag-aksyon og hilabot ni Jandil sa relasyon mo ni Nikki. Ilam dia. Kusikon, guro ng bugan mo. Gara, sad ka ha? Of duty na day ka, Drift? Oo, sir. Padaw na mga Nicole, sir. Oh, Hilis pa ko.
O ba, may gani kay naabtan pati ka din sa locker room. Meron kay, unta, sir. Tiwasan nag-ilis. Panay lamya ka sa mundughan eh. At nalimuay na sudlot. Uyon po si mong bilbil. Ha, pero mo na gingos mga chicks, sir. Mo na lang mga kinaham, sir. Kaya ang sabihon ko no, mo'y lami. Ingon sila. Hilom dia ito siya. Ikaw, ito yun mo na ko, sir, ha? Kiling, naabagay passport, di ba? Oo, na, sir. Bago lang. Wapag ito iksukan sa kong pagluka, sir. O ba, namay nun. Magstorya ta, Drets. Baby, huwat ako diya, ha? Anahon ta ka? Na ako'y nalanganan nga importante kayo. Okay, baby. Abi mo na kung asa na ka, uy. Sa restaurant, sa atbang nilang ko paabot, babe. Ato lang puta mo ni hapon. Kailangan nga magtugkad din ako kung unsa gining gipati na ko para kaniki. Gusto ko masiguro kung nahigugma pa dyan po niyan tinuray. Sa ato pa, ginagiri ka mapungan, baby. Happy na giri ka malarga. Oh, baby. Mingawa ka unya-ani, uy. Naanad na magod ko nga, naara ka pirmi. O kanunay ta nga magkauban. Anto sa lang na to, babe. Wa ko'y mahimo. Pansaon nga, mauna magit ka na imong desisyon. Baby, anda mo kompleto na ang line-up sa among team for deployment. Matag supervisor nga ipada sa Dubai na ikauban nga usa ka crew nga kasaligan. Ug mo ako napili si Dritz. Renato, kanang uyab ni mo ba? Nga mahadlok mo harong nako. Gisiglihan naman ang lagi na ni mo glumlum. No, masari. Mo ano ba ginambayhan ang imong minyuan, ha? Kuan ma. Di pa ko sure sa kong feelings ni Nikki. Adto ko na magpaabot ni Mus Kuya Jandel sa tambayan niyo sa pag-college ya. Sige dyan, salamat kayo. At wala ko sa Jandel sa among tambayan sa college pa mi. Usay mo tuyo na ko, Jandel. Diretsyon ta nalakas pagsulti ka, Renato. Bahin gini ka Niki. Kaya nga naman eh. Usa man ang bahay niya. Kundi ka na unya niya. Pwede ba na bawiun ko na lang siya. Nakita na ko nga seryoso ang iyang gipanulti ni Jandel nga akong ikarol. Unang hikayon, gipaubos ko ang akong garbo. Ug sa diyang gisusik ko ang akong kaugalingon pagpati, nasuta na ko nga basiyo gyud ay ang akong kasing-kasing alang kay Nikki.
Mga kasama atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Renato dinining atong tulumanon BagOng Bayani. Kundo na kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sigilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.